Dahil nangutana kung unsa nga adlaw kuno ang Ash Wednesday. Ngano ka ang gipangutana na? Ay sa una, sa mga karaan, kung gamay ra manimba sa Ash Wednesday, o gamay ra magpabadlis, pagka Domingo na ana po'y Ash Wednesday. Amen? Kaya pare, mamadlis sa pod kay naghan ang wa mabadlis sa Miyerkules. No? So Ash Wednesday, ang Binisaya, Miyerkules sa badlis. No? Dapat Miyerkules sa abo kay Ash man. No? Pero ang ibadlis ang abo. No? Dili itong Mongol para sa inyong kilay. Atong ibadlis sa inyong kilay o sa nga na Mongol o ayon. So Merkulis sa badlis, sa may bote pasabot nini, no? So na duha ka puntos nga atong pamalandungan ang meaning sa Ash Wednesday, niya ang abo, ang Holy Ashes, no? Ay holy naman na kay nablessingan naman ni Father Andy, no? So dili na blessingan unya ditso dili na po ibadlis. Kanan lang inyong kilay mo ibadlisan. Pero pamagi karon kay COVID, ibulibod sa imong ulo, no? Ibulibod sa imong ulo kay na may kuan na, no? Biblical basis, no? Atong ipahibalo niya kung dili ta makalimot, no? Last Wednesday karon ang pagsugod sa Kwaresma. Karon ang pagsugod sa Kwaresma. Yung sa manang Kwaresma. Paano man na? Espanyol, no? Kwaresma. Sa ato pa, Lenten season, no? Na mo nagigamit hapon sa Binisaya. Kwaresma. So 40 ka adlaw nga pagpangandam. Makalahutay ka mo ana 40 ka adlaw. Nga mangandam para sa pagsaulog sa Paschal Mystery. Misteryo Pascual or Pascal, no? Atong sama na atong pagpasakit, ano yung Misteryo Pascal. Pagpasakit sa atong Ginoo, bumagpasakit, kung sa may nahitabo. Pagkamatay, kunya nabanhaw, no? Kay Diyos man nabanhaw. Ang uban niingon nga sila kuno mabanhaw. Asig si Brad Eli Soriano mabanhaw. Hukman niya si Manalo. Si Ruben Ecleo, ningon nga mabanhaw, dadukta na lang, wag yun mabanhaw, no? Kadili man Diyos, no? Ambot ka ni Pastor Kibuloy, kung mamatay ni, mabanhaw ba ka ni? Amen? Kaya iya magiangkon nga siya ang, no? Siya si Kristo nga mibalik. Siya ang anointed, no? Anointed Son of God. Kumaw na ang 40 kadlaw atong pagpangandam. No? Yang liturgical color, ang color sa liturhiya, violet. No? Timaan sa at ang pag-iunong kang Kristo. No? Ay ang kasakit. Kung adbyento ko, no? Ang violet, dili kasakit, kung dili paghinulsol. No?
Sa Kwaresma na paghinulsol pero napoy kasakit. Atong nakikunong ta nakasakit sa atong Ginoo. Yan ay abo. May bulibod sa atong ulo kay COVID, no? Pero mao man niyang karaan, no? Karon ang abo gikan sa lukay nga gibinitahan last year or 2 years ago, naka sa ulo ko direct as Wednesday. Kay March, lockdown naman to, no? Pero ang mga kaobispuhan, kung wala gyoy kuan, kanang lukay nga binditado, pwede po ito mga dahon, mga sanga sa kahoy nga laya na, no? Gamiton niya. Ay blessingan ng gihapon na, no? Mahimo gihapong sagrado. Sumao na nga kining abo, pagbadli sa abo, kining pagsaulog nato nini, dili ni sacrament, no? Sacramental, no? Atong simbahan. Sumao na nga timaan na kita nagbasol sa atong mga sala, no? Nagbasol ba mo sa inyong sala? Nagbasol mo, wala? O lamian mo? E mato pa, wala rabay sala nga kuan, abang. Sagara sa sala, lami, no? Isagway bitsin, lami. So kining Merkulis sa Badlis, Badlis sa Abo, wala ni sa Biblia. Ang Merkulis sa Badlis, pero kada pagbulipod sa Abo, nana sa Biblia, no? Si Job nagbulipod og abo timaan sa pagbasol. Human siya gipahinumduman sa Dios kaya pag-isip sa iyang kaugalingon nga matarong. So Job 42:5. Kinsa nagbulipod og abo si Job. So sa una ibulipod gyud dili Badlis, no? Kilay ray Badlis o Badlisan. Kilay 3,000. So Job 42:6. Jeremias 6:26. Ang Ginoo nag-ingon, busa pagsulob kamo bisting sako o ligid kamo sa abo o katawhan ko. Sa mga makasala, aligiron sa abo. Asa inyong gusto? Buligid mo sa abo o ibulipod ninyo? Ili po buligid mo, kulang ko na itong abo. Pinahanglan ba tagabuhan? Idaghan tayo mo. Jeremias 6:26, no? Og sa Ebanghelyo, San Mateo 11:21, si Jesus misaway sa katawhan sa Betsaida og Corazin. Og sayang kingon, pagkalaot ninyo Corazin, o nimo Corazin, pagkalaot nimo Betsaida, ay kung ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, dito pahimua sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao dito dugay na unta nga nagsulob og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo. So, underline abo 1,000 times. San Mateo 11:21. Kumaw na nga, walay Merkulis sa Badlis, pero ang pagbulibod og abo naa sa alaang kasulatan, no? Ang igsoon kanang abo, murag abog, atol. Murag anisi ka kung manay mo gilingkuran abugon, no? So laban nag-allergy ka. Mura na ka maka-feel ka og discomfort, uncomfortable ka. Tumaw na ang abo nagtimaan kana may discomfort sa atong kinabuhi, daghang mga problema, daghang mga trials and challenges, no? Kamanay kisimbolo sa abo paghinumdum nato nga maghinulsol ta atong mga sala, no?
Pabation tag discomfort para makahinumdum ta, no? Sa Dios. Kaya kanang pirmitang hayahay makalimutan sa Dios. Amen? Gamay ra mo amen diri, no? Kaya kanang madato taga-diyot, murag makalimutan ta sa Ginoo. Dili po tanan, pero naayuban. Makalimutan sa Ginoo. Mugwapa lang kadiyot, makalimot na sa Ginoo. Sumuna ang abo nagsimbolo sa ato paghinulsol o nagpahinumdum ka nato kita magbasol kay kita hinumduman sa atod pa, no? Alisod niini. So ang hinulsol ng igsoon ay proseso, no? Dili kay pagsimba nimo naginulsol lagi ko pagawas pakasala na pod, no? Kaya may uban magsimba dahil pamalikas. Amen? Pagawas sa simbahan kay nakuha na slide yawa. Nakadawa to grasya pagsimba 100%, pagpamalikas deductionan 105. Kansig 5. So ang kuno ng sala, unya biyaan ang sala. Naliro pag angkon, pero pag biya, alisod. Amen. Grabe tayo makumpisal. Bendisyon niya ako, Padre. Namumpisal na ako, kaya ako nakasala. Kung sa may sala niyo mo, Madam, wala mo kayo sala, Padre. Oy, ambaw man siguro na yun. May hana. Ikaw rin yung nga bendisyon niyo, kaya ako nakasala. Kung sa sala niyo mo, Madam, wala mo kayo sala, Padre. Ano naamang ka, Padre, kung makay sala? Gisugo ko sa Madre, Padre, nga panhiyon. Sangin lang ang Madre, wala ba, Padre? Sa'yo mo pag-ingon gawa kay sala, nakasala ka na. Amen? Ay but-buton ka. So ang kunon o biyaan ang sala. Lisod kayo na biyaan, may pagbiyaan ang imong uyab. Imong Valentina. Pero kanang sala, lisod na biyaan, pero paningkamutan, no? Atod pa, constant practice makes you perfect. So, paningkamutan ang pagbiya. Unya, mo balik kang Jesus. Kumana, ang kuno ng sala, niya, biyaan, niya mo balik ang Jesus. No? Dili ka maingon nga, kung sa kanta pa, tukso, layuan mo ako. Di ka maingon nga, demonyo, layuan mo ako. Ikay mo layo sa demonyo. Amen. Kung ang demonyo na address Jansen, ang tukso na Jansen, dalhin sa mambaling. Amen. Ay kanang tukso, di kinamulayas. Mulayas pa ilaga. Mulayas pa iring. So, ano yung challenge, no? Karon magpuasa. Unang challenge, unang P, magpuasa. Pagpuasa. Ano sa canon law? Canon 1251. So, na ay mga exempted. Labaw na yung mga tiguang. Adili day tiguang kay masukok. Manuyo. Idara na. Ang magpuasa, 18 hangtod sa 60. Ay uban nga mabasa 59, 18 to 59 magpuasa. Other art exempted na ni. Apoy exempted na pod. 62. Other ande exempted na pod, no? Pero kamo mga batanon, 18 to 59 or 60 magpuasa. Natulo ka kananan, pausara ka mukaon. Ganihan, nangaon naman mo.
Pinamukaon niya. Gawas mo masakiton ka. Kanang kuan ka, bago kang nanganak, bago kang gioperahan, kanang uban, bagong gituli, ibig tiguang na kasi mabughat ka, so exempted ka, no? Tulo ka kananan, usaray mo kanan, pamahaw, mukaon ka, kanang duha, wala na. No? Ato sa atong Santo Papa, dili lang puasa sa pagkaon, no? Magpuasa po sa kinaiya nga bati. Kanang imong pagkanagir, magpuasa po gana. Kanang imong kagarbusa, meraba gwapa ka. Pagpuasa po gana, pagpakasala, magpuasa ka. Alam 4:18, mao ni permina kong kadayag, basta na misas minatay. Alam 4:18, ang taong makasala, ang taong dautan, kung mamatay, yamiran sa mga minatay. Ug katong minatay nga nang yamid niya, lodon pod niya. Perting paita. Yamiran pa ka, kuliharan pa ka. Unya, ang minatay pag yung yamid nimo kung mamatay na pod ka. No? Kumana nga, atod pa, magbag-o niya, morning usa, pagpuasa, no? Sa tanang mga sala, dili lang sa pagkaon. No? Apoy abstinensya sa karne. Kanang, dahil mo na, kanang ko, Andre, karne na, itlog. Karne ng itlog. Kaya mas Brother Art nga wala na may magpuwasa ron. Pag-ampo para makalahutay sa atong pagbago. Pagsimba, pag-ampo naman eh. Pero nindot po ng mag-ampo buta nga gitara. No, kanang makikistorya ka sa Ginoo. Importante rin pag-ampo para maiway ta sa mga sala ug sa pagkakasala. Kaya matod pa ni J. Hodgson Taylor, kailan mo sa ka-autor, si Satanas kuno, makahimo siya o aril, no? Makahimo o koral, palibot nato. Para dili ta makagawas, kahimo si Satanas ana. Pero dili siya kahimo og atok nga makapugong sa atong pag-ampo ngadto sa Ginoo. Amen. So mag-ampo para makalahutay diha sa atong pagbag-o o pagsaulog sa Kwaresma, no? Amen. Inoton ta sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.